kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 13, giuluhan og pagdaog sa pagkahakog. Ang atong teksto makita sa 1 Corinto 10:33. Maingon nga gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang mga tawo diha sa bisan unsa nga akong pagabuhaton. Dili nga ginapangita ko ang akong kaugalingong kaayuhan, kundi ang kaayuhan sa kadaghanan aron mga luwas sila. Mga kapaglaom, adunay nagalungtad nga elemento sa kahakog sa atong mga kasing-kasing nga nagakapyot kanato sa masasangla. Dugay na nga gisuta nato ang atong kaugalingong pangandoy, ang atong kaugalingong kalipay o kaharuhay nga wala nato nabati ang mga pangandoy sa uban may tungod niini. Ang atong mga huna-huna, mga plano ug mga paningkamot alang lamang sa atong kaugalingon. Kita nagkinabuhi alang sa kaugalingon ug wala nagaugmad ug matuod nga pagkamag ginghatagon nga kun kini bansayon, kini magadugang ug magalig-on hangtod kini mamahimo natong kalipay ug sa pagkinabuhi alang sa uban. Kining pagkahakog kinahanglan makita og daogon kay usa ka dakong sala at tubangan sa Ginoo. Kita nagkinahanglan sa pagbansay sa mas pinasahi nga interes sa katawhan ug sa ingon niini atong madala ang ilang kalag ngadto sa suod nga kadugtungan ni Kristo ug pagapun-on sa iyang espiritu aron nga sila magakupot kaniya uban sa lig-on ug pagpursige nga wala ni bisan gugma bisan unsa ang makapahimulag kanila sa iyang gugma. Ang tawo kansang ang iyang kinabuhi dili ang ayang kasinahan mao'y nagatago sa kaluoy sa iyang kasing-kasing. Kadtong nakadawat sa daghang kaayuhan sa kinabuhi mao'y nakabati sa matuod nga katagbawan kadtong mao'y nagadawat aron maghatag. Kadtong nagakinabuhi alang lamang sa kaugalingon kadunay nga nagkinahanglan kay wala man sila'y katagbawan. Walay Kristyanismo nga nagatago sa ilang kaugalingon, sa ilang kaugalingong hakog nga kasing-kasing. Ato kini nga dad-on sa kahayag ug panalangin ngadto sa mga kinabuhi sa uban. Ang Dios nagpili kanato isip nga agianan nga pinaagi nini atong mapadayag ang iyang mga panalangin. Ang panahon moabot nga ang yuta mukurog ngadto nganhi ug mahanaw sama sa payag. Apan ang mga huna-huna, ang mga katuyuan, ang mga buhat sa mga magbubuhat sa Dios, bisan nga dili kini makita karon, kini magapakita sa dakong adlaw sa katapusan nga balos o ganti. Ang mga butang nga karon nalimtan mutungha sama sa saksi aron kini uyunan o hukman. Ang gugma, pagkamati-nahuron, pagsakripisyo sa kaugalingon, kini dili mawala. Sa dihang ang mga pinili sa Dios, mga usap gikan sa adunay kamatayon ngadto sa walay kamatayon, ang ilang mga pulong ug mga buhat sa kaayo igapadayag og kini pagatipigan hangtod sa walay katapusan. Bisan unsa walay buhat sa dili hinakog nga pagserbisyo. Bisan unsa kini kagamay o yano ang mawala. Pinaagi sa katakos sa gitahan nga pagkamatarong ni Kristo ang kahumot ni ining mga pulong o mga buhat pagatipigan sa kahungturan. Kapaglaom, adunay kita elemento sa atong kinabuhi nga kini atong daogon. Kini nga kinaiya mao ang pagkahakog sa kaugalingong kalipay o kaharuhay nga walay pagbati sa kinahanglan sa uban. Ang atong mga hunahuna, mga plano o mga paningkamot alang lamang sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang pagkahakog atong mabuntog kay ang Dios wala nalipay niini. Kadtong mga tawo nga nagakinabuhi lang sa ilang kaugalingon, kanunay nagkinahanglan kay wala man sila'y katagbawan. Atong buntugon ang pagkahakog ug pulihan kini sa gugma, pagsakripisyo sa kaugalingon ug pagkamatinahuron kay ang maayong buhat dili mawala kay kini tipigan sa Dios hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita. Diyos, ug mahigugmaon namong Aman sa langit, nagaampo kami, nga imo kaming tabangan nga among mabuntog ang pagkahakog nga nagakapyot kanamo sama sa sakit nga sangla. Hinaot pag Ginoo nga among daugon ang pagpaningkamot alang sa among kaugalingon kalipayan ug among igahin ang among kaugalingon alang sa kayuhan sa uban.
Among ginahalad ang among kaugalingon karon alang sa imong himaya sa ngalan ni Hesus. Amen.